Okay, maayong buntag sa tanan mga kaidol no, ug maayong buntag ninyo diha mga mama ug sir. Kuyog ta nila karon mga kaidol diata sa nursery. Kini sila mga kaidol mura og aktual ni sila nga seminar mga kaidol no. Di lang ta kayo ka explain ani gumikan kay about ni sa mga farmer mga kaidol. So ato ni silang ikuyogan mao day nito ang CFIDP. So maminaw lang ta sa usa ka sugilanon sa isa ka atong kaamigo mga kaidol no, o naa din ito mahimutang sa barangay Del Monte, sakop sa lungsod sa Buog, ug mao ni mga kaidol na mao ni ang nursery dire sa Purok 9. So mao na no, ato ipakita sa inyo ug analanghit pud nila nga magpa-video mga kaidol. So kini na lang atong isa kauban mao atong paminawon ug unsa niyang kalambuan sa ilahang pag-ari diri sa nursery. Og maayong buntag sa tanan no, nindot kay ang panahon. God bless mga kaidol. Ay, video na picture angoy. Oh, saan day? Oh, Hello guys, Anak brother sa naday mi diri sa kuan sa nursery Purok 9, sakop Del Monte. Kay mag-conduct mi og actual sa among training sa PCA. Bye-bye daghang salamat. okay, so salamat kayo idol no. Actual training. Okay. Ara CFIDP.